Kung naay mo libak nimo, mudaot, maingon nga, sigig simba, sigig nubina, sigig rosaryo, kana man laging kinaiyag batasan, wala man lagi na usab. Dayong moingon ka nga, ay may pay mag-arang og simba, ay malipay si Satanas na. Maumang gani nang nanimba ta sige, kay nangindahay ta, nga mapiskan ta, grabe ha, mapiskan kita sa grasya nining santos nga misa, nga atong gidawat, hinay-hinay nga mausab ang atong kinabuhi. Ug mga igsoon, dili ikaw ang makausab sa imong kinabuhi. Kinsa may makausab sa imong kinabuhi, Jesus will change your life. Dili ba mao man ni mensahe atong Divine Mercy Sunday? I will change your heart. Apan nanginahanglan usab og cooperation. Yes, Lord, change me. Ang ipangayo lang ni Jesus, ablihara ang imong kasing-kasing. Tuguti ko muhikap sa imong kasing-kasing, kay ako kang usabon diha sa imong kinabuhi.